Sausa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Almira. Sa di pa na akong sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. Dung, anong nahitabo ka ni mo? Anong himo man may gibiyaan? Pag-unsa naman lang ni ini pa, ngawa naman ka. Kaya, kalapin mo lang. Amo rin ipagutang ron. Tony! Papa! Tony! Dong Jun, hi is mama. Tuwa sila ang sikawit eh. Sige, hinak. Ha? Kaluoy taong mama, uy. Baday sila kung sinukad ha. Kaya akong atuan si mama. Ma, dali na ba? Mangaon na ta. Busog ko. Ma, pwede ba ma ayaw pag-ingon anak? Kung nasa may tabo ni mo, mag-unsa naman lang ni nga imong mga anak. Nakinahanglan na taon ni mo, ma. Almira, dawatan na lang awa na si Papa. Pagpakaligon, ma, kani abi si June nga nakinahanglan ni mo. Almira, mula ka una ko ha. Asa man ka, ma? Maadara ko sa ko, amika. Mo, sorry ko. Kaya mara kong mabuang kung magsige ko pundo din his ato. Sige, ma. Kami rin may pao din si Junjun. Hain manis mama nga wa pa manggid mauli. Kapiin naman. Oh, kinsa man? Ay, salamat. Salamat kay ni ana si mama. Pero kay ko na mong nakaable. Oh, dayon dali sunod sa bahay, Rudy. Ma, may kuyog ba lagi kang lalaki? Kinsa ning imong kuyog, ma? Si Rudy. Ako ning classmate sa high school pa ko. Rod, si Almira. Ang gwapa na kong anak. Ako na lang ang gihatod si mama ni Muday kay hubog na magud kayo. Pasigon sa'y mahitabo niya ba? Salamat kaya. Sige. Di na ko magdugay ha. Ang importante nga safety na si mama ni mo. Salamat kaya. Mula ka nasad ka, ma? Oo. Mato ko sa akong mga amiga. Di day mahimo ma nga magpundo lang ka din sa ato. Aron sa'yo kung mamatay? O di ba mabuang ko din, Ma, Kinahanglan ko maglingaw-lingaw, uy. Aron dili ko mamatay nga magsigig hunahuna sa inyong amahan nga patay na. ma. Dali, Rod. Ipaymutang ng imong mga gamit dire. Ma? Kung sino pasabot ini? Ngano na siya sa iyang mga gamit? Ano siya sa ato? Siya ang gipuli ako sa namatay niyohan. Pero ayaw ko niyong swaka, ha? Nagkamkat mo sa buhi, Alna. Ay kabala ka dahi Almira. Di ta mo pasagdan. Mahalon ta mo sama-sama tuod na kong mga anak. Puta na kasi Tito Rurisa. Na, siya ba naglutos ng pagkaon? Ay, masam ka, ti. Kaya ganda ni Tito Rudi? Okay naman dong. Buotan naman si Kuya Rudy. Di lang ko ganahan dong nga maminyo usap si mama. Nindot to na, ti. Hinatay mo akong papa. Junjun. Almira, nao ko, ha? Asa di ay ka, ma? Maningil ko sa nangutang na kong kwarta. Si Kuya Rudy di ay, ma. Di na maiguyog. Dili lang kay. Naglain ang iyang lawas. Tuaga ni sa among kwarto. Nagsigira tong higda. Ang imo niyang mangod, ha? Atiman na to. Kay magsige na lang unya og duwa. Di tumukaon. Ayaw ka bala ka, ma. Ako rin bahala ni Junjun. Ikaw na lang bahala sa mga lihok kong dinis bahay, ha? O, ma.
Uy, salamat. Kayo man na kog limpyo sa bahay. O kumanasa kog kaligo. Ay, kanina sa feeling. Uy, Kuya Rudy, ano ni sulga din sa kong kwarto, kuya? Kuya, kuya, ayaw ko magsa. Pasabi na ko sa kong buhat. Kuya, Dugay na nahibo. Mga day. kuya, malalik. Ayaw ni buhatan ako, kuya. Pasagdi lagod ko. Malipay lang ka sa kong buhatin mo. Tabang! Tabang na yung lugos na ko! Tabang mo! Unsa? Mauna, ma. Buot kong luguso ni Kuya Rudy. Hoy, Almira! Ayaw git pagbuhat-buhat og istorya, ha? Buotan mo inis Kuya Rudy ni mo, day! Dili na makahimo sa pagbinuang ni mo! Di na tinuod, ma. Manyak nag imong kapuyo. Kung pa na ako patiri nga tumbangan, may nautan lang nahitabo na ako ron. Dili ko mo to nga makahimo anak si Rudy! Agod mauna, nga imo pa siyang labanan kay nako. Mubiya ko din sa ato, ma. Unsa? Dili ko magpaabot nga malugusan ko si imong kapuyo. Mang mubiya ko din sa ato, samtang wapay na utang nahitabo na ako. Biya pa sa amang dapit, kay naglitay ko nga may daotang mahitabo na ako sa mga kamot sa kapuyo sa akong inahan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Butuan City na trabaho. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mga higalag kaagi ni Almira nga taga Agusan del Sur apan anak karon sa Butuan City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga naglahan gulong ng palad. Kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusta mga higalag mga sukin di paminaw kinasingkasing pagdapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa